O si tawag ana? Tawag yan ni ma'am is bullwhip. Bullwhip ang tawag. Sige daw, ipakita daw kuno sa amo Angelo kung unsaon pag kanang bullwhipping. Wait lang. Basic ra jud kayo ni siya ma'am nga kuan ginabuhat nako kay kitudloan ra ko. Oo. Try lang. Hello, Central Mindanao University! Hello, College of Agriculture! Mabuhay! Mabuhay! Barangay Agis! Yes! Naata dinhi karon ug naatay nakita nga group of students, they are doing something. Naa sila activity ug atong sayuron kung unsa ni siya nga kind of activity. Unsay tawag ani? Usually, ang atong nakakita nga ga-perform ani mga animal science students and usually ato pud ning nakakita during the rodeo. Okay? So karon ato silang giulo ug atong pangutan-on ang one of the students nga naa dinhi. Hali, uban nini sa inyong nakita na ato sa College of Agriculture ug naay mga nag practice mo siguro ni diri nga mga estudyante para sa ilahang animal science na subject. So, naatay duulon kay para naatay i-interview. Wait lang. Hi! Good afternoon! Good afternoon. Nagunsa mo diri? Sa karon ma'am ga dula-dula rami og bullwhipping lang jud ma'am. Bullwhipping. Sige. By the way, what's your name? Ako di ay si Luciano Angelo Idoidora. Luciano Angelo Doidora. You are from? I'm from the College of Agriculture, major in Animal Science. And taga-asa ka? Taga Manolo Fortich, di ay ko ma'am. Manolo Fortich, niya niabot ka diri sa CMU, di ba doon mo Cagayan de Oro? Why CMU? Why CMU ma'am is mojo na ang para sa ako ma'am, na-realize rapod ko ni nga pagkakita na ako nga naagi agriculture major in animal science sa CMU. Take all risk na kung okay ra ba sa akong pamilya, kung layo ko. Nya pagka-decide na itong audition mag-CMU na kay is okay ra jud kayo sa ako ma'am. Okay ra man sila, ga-supporta man sila ma'am. So ikaw gyud imo ha gyud nga choice Yes, nga ma'am, mag-CMU ka. Yes, Asa pud ka nakadungog og CMU? Nakadungog ko ani CMU ay dugan ako nakadungog sa CMU ma'am kay nag-take pod ko sa ilang entrance exam. And sa animal science nadunggan na pud nako ang animal science sa akong ig-agaw na si Kyle Gun. Oh, hello Kyle. Graduate na si Kyle or student pa? Student pa siya ma'am, third year. Senior na ako siya karon. Okay. Nakadungog ko og kanta diring og happy birthday. Why? Birthday nimo karon? Ay, dili karon ma'am, gahapon di ay akong birthday. Oy, belated happy birthday! Thank you, August 11. Kay August 12 man ta karon, happy birthday. Unsa imong gibuhat sa imong birthday ka? Imong birthday? Akong gibuhat sa ano? birthday kay kuan. Normal day lang jud siya para sa ako but before sa August 11 nag-date mi sa akong uyab. Oh, nanay girlfriend taken. Student gyapon diri sa CMU? Yes ma'am, may klase sila karon ma'am. I see. Sige, gusto nimo i-shout out? Shout out di ay kay Hana may yanong akong uyab. Sa iyang course? Answer gyapon siya ma'am, same rami. Same resume, college ay agriculture major. Second year gihapon. Yes ma'am. Second year gyapon. Sige, nagbitbit man ka anang usi tawag ana? Tawag yan ni ma'am is bullwhip. Bullwhip ang tawag. Sige daw, ipakita daw kuno sa amo Angelo kung unsaon pag kanang bullwhipping. Wait lang. Basic ra jud kayo ni siya ma'am nga kuan ginabuhat nako kay kitudloan ra ko. Oo. Try lang. Grabe. Simple ra na siya pero my God, burag ako gikulbaan ko adto no. Asa pud ka nakatuon ana? Nakatuon ko aning bullwhip ma'am sa akong mga barkada. Sila ra ba? Sila ni kinsa man ni sila be? Si Miss Joy, si Diego, si Kylo, o si Lester. Pandara mo pat mo. They are also from Manolo Fortich or unsa man ni sila? Diri ra nimo na nga ilhan? Pero barkada na ako sila pagkasabot sa class.